May buntag mga igsuon, atong i-share karon ang sinulat ni Timoteo diri sa unang Timoteo 6:12. Ingon siya dinhi, paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo, hupti ang kinabuhing walay katapusan, kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Mga igsuon, sa diha nga ang kalag or ang katawhan makadawat sa mensahe o mudawat ni Ginoong Hesus, dili pa diha taman ang iyahang mahimo, kundili si Timoteo nag-ingon nga fight a good fight of faith. No, napatay lumba ang ginaapilan, napatay bugno nga ginaapilan sa atong pagtuo. Kay ang yawa mga kaigsuonan, aning kamot siya nga pildihon pata ilugon pagid niya nga ihatang madala sa iyahang kamatayon. Busa ingon si Timoteo, fight a good fight of faith. Ingon siya sa Binisaya, paningkamuti kutob sa imong mahimo. Kamuti may igsuon kay giluwas na ta sa Ginoo. Diha sa nga gidawat nato si Ginoong Hesus sa santos nga bautismo. Pero kinahanglan pa nato nga daugon ang lumba. Kay naa pa ta sa kalibutan, naningkamot ang atong kaaway nga buntugon ta. Busa, fight a good fight of faith. Paningkamuti kutob sa imong mahimo. Paningkamutan ako kutob sa akong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo. So natay lumba sa pagtuo, natay ginapilan nga lumba sa atong pagtuo, sa ato ang faith. So ang Dios magpanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan. Nang hinaot ko nga kining adlaw mahimong blessing sa matag usa kanato, ning adlaw nga balaan. Mga lagad ta sa Ginoo, ang akong mga igsoon, ang akong mga kaparintihan, akong mga higala sa kahanginan, ang tanan akong mga kahigalaan, balik ta sa pagpangalagad mintras aduna tay kagawasan o paningkamutan nato nga modaog ta ni ining lumba sa pagtuo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan, mag-ambot ta. Labing gamhanan nga Dios, amo kang pasalamatan og dayigon nining adlaw nga balaan, matahom nga adlaw nga imong gihatag na usab kanamo. Salamat sa sidlak sa adlaw, nagpakita kana sa imong gamhanan nga kamot, nagpakita kana siya sa imong pagka-Dios sa among kinabuhi. Ikaw among dayigon ug pasalamatan. Nang hinaot ko aman og nagaampo ako nga kining akong mensahe maabot kini sa akong mga higala, mga igsoon, mga kaparintihan nga mga lagad balik tinudanay balik diha kanimo, kay anaa pay kagawasan. Salamat Lord nga ikaw nagatungog sa akong mga hangyo ug mga pagampo, ug tabangi kami sa pagdaog sa lumba sa among pagtuo. Kining tanan among itugyan laom ang madawat sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Good morning and happy Sabbath. Grabe kanindot sa ato ang morning. Sidlak na ang adlaw. Ganyan medyo niwala siya kan tabunan sa fog, pero nilusot ra gid siya. So di pa ita karon kay gitagaan ta og dugang kabuntagon sa atong Dios.